Usa ra ka butang ang gikinahanglan sa maong tawo nga gipabuhat sa Ginoo. Tungod kay natuman naman niya ang mga sugo, no? Perting nindota may gala. Pero kining mga sugo panahon ni Moises, pero nganong gi-recommend manis ni Ginoong Hesus sa iyang time mga igala. Nagpasabot di ay nga ang sugo sa una hangtod karon nagapadayon ni siya mga igala. Gani gipangusgan pa ni siya. Nga giwala na siya panahon na ni Moises, ilara na sa mga Israelita, mga Pinoy ta, wala tay labot na, tiaw mo na mga igala. Kanong makaingon man ta na maigsoon. Munang atong inumduman sa giingon sa Mateo Kapitulo 7 nga daghan ang nagtawag sa Ginoo apan dili makasulod sa gingharian sa langit. Tinuod yun na maigsoon. Bisan atong imagino ng mga pangitabo sa unang panahon sa Sodoma Gomora, silot ra ang naluwas. Siyudad sa Sodoma Gomora maigsoon. Gisunog. O balik ta sa dato. Matod pa, mga katigayunan niya, dili na basta-basta maigsoon, perting paningkamot nato, nya ato na lang nang ibaligya, ipanghatag sa mga kabos. Kinalisuran kayo na buhaton, mga igala. Pero pwede sa nato una-unaon, kanang atong ambisyon diri sa kalibutan, nga pwede ang kuno nato, ug mahimuwad ko nato na mga igala. Atong ipokus ang atong una-una ngadto sa Ginoo, kay mao nay gusto sa Ginoo. Kay kung atong mahibaluan, muna nga si Ginoong Hesus nagpuasa siya 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Giduol siya ni Satanas ug 3 times ni siya nga gi-attempt, no? Gitintal ni Satanas. Ug atong nahibaluan naa dito ningon si Satanas, nakakita ka ba ani kalibutan? Kung musimba ka kanago, akong ihatag ni kanimo. Huwag ka makalilisang maiso. So meaning, ang tagiya sa kalibutan, mga panahon nga atong gusto, tagiya na maisoon si Satanas. Pero kung sa ikingon sa Ginoo, ayaw pagatintala ang Diyos ug maoy simbaha. So usay mga dili na taganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Mas priority na to ng mga binuang. Tinuod yun na may gala. Dili, pulong sa Ginoo. Nagingon ng Ginoo, bulahan ang tao nga naminaw sa iyang pulong o nagbasa sa mga propesya. Ang mga tao may ison nga maminaw sa pulong sa Ginoo, usari logic na, tao na sa Ginoo. Pero ang tao nga dili mahiligon maminaw sa pulong sa Ginoo, dito ra maminaw sa mga kalibutanon, taga-kalibutan na siya mga igsoon. Mauna diha nga ang priority magud sa tao karong panahon na kalibutan, lulang hayaw, bisag unsa na lang. Bisan to COVID rong panahon na, pero magisgot ka og mga kalingawan, labi na og dunay internet, malingaw pa. Og obserbahan na to ang balay, gatagsa og cellphone, o pila ka bok na diha. Pero kinamingawan, murag way tao, magsige kagayo, way motubag, ngano man, gasige email, busy kayo. Dili mo tubag, dili mga bre, dili ungwan kay dili gusto nga matandog ang iyang trabaho, nga sige og dula. Pagka makalilisang mga igsoon. Ya mo ba na ituyo sa Ginoo? Panglingla na sa Ginoo nga rin kanato. Dili imbis kay mo focus ta nga musimba ngadto kaniya, mawad-an na noon ta og time tungod kay naa ta didto nga sige og dula. Mauna siya mga igsoon. Muna nga ang pulong sa Ginoo dili gyud ni mga higala. Nagsulti na siya daan sa ulahing mga adlaw nga daghan kayo ang magtawag niyang Ginoo, pero dili gyud makasulod sa gingharian sa langit. Kay ngano man nagpasulabi sa kalihukan sa kalibutan. Wala magtuo, magtuman sa iyang kabubuton. Una maigsoon nga ang pulong sa Ginoo ug magisgot ang mga alagad sa Ginoo, kinalisuran yung gayo. Tungod kay ang kalibutan danlog kaayo kuyan. Tungod kay na ang sala gipakuyanap ni Satanas dinhi sa kalibutan. Pero ang atong buhaton
magampo ta matag gabi, matag buntag, matag adlaw. Kada at unsay atong buhaton, ampo yun ta maigsoon. Wala tay mahimo kung dili ta mo sampit ngadto sa Ginoo.